ko na tutong karton mga kadyam. Kay sana na ng karton eh, pero maka-disasya niya siya mga kadyam. Oh. So nato to na karton mga kadyam, mabikil gato na disya ka po gato ng kuan na to. Shoutout sa inyo mga kadyam, o na may makita dress dala na kuan lang ninyo kay parang malay mo na makalibre mo kinabuhi. Tabi na sa mga bato hininginanay mga kadyam, mga kahoy. Paagin nyo mga kadyam kay para safety kayo. Labi na sa lobby. Yan, tumatag na kusog ng dagan. Maligsan na nimo. Wala na, di nakakabakwi.